Hallelujah, Jesus. We thank you, O God, Lord. Salamat sa imong kamaayong Ginoo. Hallelujah. Father God, Lord, salamat sa imong kamaayo. Salamat sa imong tabang sa matag usa ka namo, Ginoo. Lord, nagkandaiya-iya ang among ginaagian karong takna, Ginoo. Apan nasayod ko, Ginoo, Lord, nga wala kami biya sa matag usa ka namo. Lord, ang imong pulong, Father God, mo'y among kinabuhi usa, Father God, Lord, tabangi kami tanan. Kay ingon sa imong pulong, Father God, imo nang gitapos ang tanan, Father God, Lord, nadaog na ka, o kami nahimo ng madaugon, Ginoo. Busa, Lord, salamat, Ginoo. Lord, I ask your Holy Spirit, Ginoo, nga maoy makikistorya sa matag usa ka namo, Ginoo. Ikaw ang Dios, Father God, mugamit ka namo, Ginoo. Ikaw ang mabutang og pulong sa akong mga ngabil, Ginoo, Father God. Lord, susihang ang mga kasing-kasing muna-muna, Ginoo. Ikaw ang muhinlo ni ini, Ginoo. Ayaw tuguti, Father God, Lord, nga walay kabag-uhan sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Father God. Lord, himua, Father God, nga among masabtan o among makaplagan, Father God, Lord, ang imong kabubuton o matuman ang imong kabubuton sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Lord God, tanan dungog o himaya ginabalik na mo diha lamang kanimo. In Jesus' name we pray. Amen and amen. O sige, mamungko ta. So, ang tema nga itong pagadalon karon mga igsuon is the cost of following Jesus. When we say the cost, mga igsuon, unsa ang bayad? Unsa ang sakripisyo nga kung kita musunod din ha sa atong buhi nga Dios. No, ang iyang pulong makit-an din ha. So na ako'y tulo ka bersikulo nga gibutang bahin sa atong pulong nga naa sa gospel, no, sa New Testament. Naingon ba din apan sa dili pa, actually this is continuation kagahapon. Siya kinsa kaninya dinhi ang gusto mo sunod kay Jesus. Pwede ta mo taas og kamot? Okay, wala gamay lang ni taas, no? Okay, and I hope no nga tanan jud ta naa jud tay kasing-kasing nga mosunod kay Jesus kay nga naman ang iyang pulong nagaingon sa Matthew 16:24, then Jesus said unto his disciples, una-una, iyang disipulo iyang giingnan niini ingon si Matthew, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Kung kinsa man ang gusto mosunod kanako, kinahanglan nga i-deny niya ang iyang kaugalingon, pas-ano ng iyang cross o mosunod kay Jesus. Buot pasabot, aduna siya'y pangutana kung kinsa man. Wala na mugo si Jesus. Ikaduha, no, sa Mark 8:34, same lang gihapon. Apan si Marcos ang nagsulat ani, disipulo ni Jesus. Ana siya when he had called the people. Dili lang iyang disipulo. Ang katawhan o iyang mga disipulo iyang gitawag. O giigna niya, whoever will come after me, let him deny himself. Kung si kinsa man ang gusto mosunod kanako, kinahanglan i-deny niya ang iyang kaugalingon. Pas-anon ang cross adlaw-adlaw ug sunod kanako. No? O sa laing version pa gyud si Lucas na pud ang sulat ani, ana siya dinhi giingnan niya ang tanan. Wala exemption kay ang tanan ang giingnan. If any man miskan kinsa, no, ang gusto mosunod kanako ingon si Jesus, let him deny himself. Take up his cross daily sa matag adlaw and follow me. Subot pasabot ang unang punto nga atong pagapangutan-on karon no. No, pan sa dili pa mangutana ko, andam ka ba nga mosunod kay Jesus? Amen. No, praise God kay kusog na gid ang amen karon takmaa. Dili na gid siya sama gani ora todo. Musunod ko dili ora gamay ra man kay ang kamot nga nagtaas ka ganina. Kay ko praise God no, kay kitang tanan andam. So unsa man ang kinahanglan sa atong pagsunod din ha sa atong buhi nga Dios, no? Una, naa tay tinguha. No, unsa man ang tinguha? Adunay tinguha. Buot pasabot kung adunay tay tinguha, kagustuhan nato nga mailahan ang Ginoo. Aniya ta karon sa atong prayer meeting kay gusto nato mailahan si Jesus. No, wala ta mapugos. No, dili porket kay giingnan ka hala makuan jud ka sige jud nana, no? Kung dili imong kaugalingon ang naghatod kanimo dinhi sa balay alampuan sa atong buhi nga Dios.
O ikatulo, dili lang compliance o pag-attendance ang pag-apil-apil sa panagtigom. No? Dili lang ingon kay nakasimba na bitaw ko, sa Domingo na lang ko. No? Kundi kinasing-kasing nga pag gusto mutagpo, gusto mapuno sa atong buhi nga Dios. No? Ug unsa ba imong rason? Unsa ba imong rason sa imong pagsimba sa Dios? Nung una mo, unsa ba imong rason nga nang isimba man ka? Nganong aniya man ka dinhi sa prayer meeting? Tungod ba kay gipugos ka sa imong mama? Ba na lang kung masuko akong mama. Kasi nauwao ba? Karamihan, di ba mga bata, mga good karon, wala pa kayo sa vision. Kung ikaw, dako na nga tao, gipugos ko ni Pastor Tony. Bisa dili ko na batasan ni Pastor ang mamugos. No, pero ikaw, no, kami siya na question, it is a rhetorical question nga kita lang dito ang makatubag. Unsa ba imong rason sa imong pagsimba sa Dios? No? Kay ingon dinhi, without a clear reason of why we worship God is like walking on a long journey without a vision. Buot pasabot kung dili klaro kanimo kung nganong nisimba ka sa Ginoo, sama ka sa nagalakaw dinha sa dalan nga way panan-awon. No nagsige kag lakaw, wala ka kabalo asa ka padulong. Mao nang ang uban malaglag. Mao gikinahanglan nga kabaluta nganong nisimba og mudayeg ta sa atong buhi nga Dios. And I hope, I pray mga igsuon, no, nga matag usa kanato karon makikistorya sa atong buhi nga Dios nga Lord. Wala pa ko kabalo Ginoo. Unsa gyud ang akong rason nga nung simba ko kanimo? I hope and I pray mga igsuon with all the conviction of the Holy Spirit nga ma-encounter ninyo si Jesus sama nga na-encounter nato si Jesus ug na-encounter sa matag usa nga nagtikang na sa pagpangalagad nga gihatag ang tanan para lang maangkon si Jesus. I hope and I pray. No? Busa, pag-angko sa Dios, ask the Holy Spirit to encounter Jesus sa imong kinabuhi. Ayaw sugot mga igsuon nga wala kay rason nga nung nisimba ka sa Ginoo. Ayaw sugot igsuon na naa ka dinha sa imuhang bangko nagapaminaw apan walay kabaguhan sa kasing-kasing. Ayaw sugot igsuon nga diha lang ka mapabilin sa imong level sa pagpangalagad. Pakikistorya sa Ginoo. Ang Ginoo nato nagauban ka nato. No, o kinasing-kasing nato siyang pangitaon, siya makigtagpo ka nato. Ikaduha nga requirements, ikaduha nga kinahanglan para maangkon si Jesus. Deny yourself. Paano ba nato i-deny ang atong kaugalingon? When we say deny ourselves, no, kabalo ko mga igsoon, ikaw ug ako na ay batasan nga di makaon sa iro. Mga pangit nga pamatasan nga dili gyud iya sa atong buhi nga Dios, no? Ingon sa pulong dinhi sa atong buhi nga Dios, Ephesians 4:22, busa ukasan ninyo ang daang pagkatawo nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi. Kaniadto ang maong kinabuhi nag-anam kangil-ad tungod sa malimbungong mga kailigon niini. Tama itong gi-explain gahapon ni Pastora Grace na ana siya nga mao di ay ang ubang tao malimbungan tungod kay mao di ang ubang tao kay nalimbungan sila naa pa sa ilang daang pagkatao. Wala nila nasabtan na ay mga desire sa mga tawhanon nga dili iya sa Ginoo mga igsuon. Na ay mga desire sa atong kasing-kasing na dili kabubuton sa Dios apan nagsigit-tagsik. That's the reason why nagasuffer ta. Ephesians 4:25. Busa ayaw na kamo pamaka. No, wala tagi kundi imagine God is so good. Wala siya gakundi, wala siya ipabakakon ka, wala siya nag-anak. Ayaw na kamo pamakat kabalo ang Dios nga gibuhat nato ni kaniadto. Apan ang iyang giingon ayaw na. Undang na. Tama na. Isulti ang Ginoo ngadto sa inyong isig katawo. Kitang tanan
bahin sa lawas ni Kristo. Kay walay iya kay Kristo nga naa pa sa kinabuhi sa pagpamakat. Walay iya kay Kristo nga naa pa sa kangit-ngit. Ang iya kay Kristo anaa na sa kamatuoran ug nagastorya og tinuod. Ingon siya Ephesians 4:28. Ang kawatan kinahanglan dili na mangawat. No, grabe ang Ginoo, no? Wala gyud condemnation sa iya, kabalo siya nakasala ka kaniadto. Nabuhat nimo na kaniadto, apan giingon siya undang na. Ayaw na pangawat kung dili magtrabaho ka. Pagtrabaho na, manginabuhi sa mataro nga paagi aron makatabang usab ka sa kabos. No, siguro ang imong rason kaniadto wala kay makaon. Wala kay kwarta kinahanglan mabuhi. Nga mao nang nabuhat nimo na. Apan karon giingnan sa Ginoo, giingnan ka sa Ginoo, giingnan ka sa Ginoo nga undang na. Panarbaho aron ang ikaw makatabang usab sa uban. Himuon ka sa Ginoo nga panalangin dili makaangin. That's the will of God sa atong kinabuhi. Ephesians 4:29. Ayaw ka mo paggamit og daotang mga pulong. Imagine pulong lang. Diyos unsay ginagawa sa inyong baba. No? Kung dili ang mga makatabang lamang o makaayo sa mamati kaninyo. No? Ephesians 4:31. Biyain ninyo ang tanan kayugot. No? Tanan kayugot. Permiti lang masuko. Permiti lang kanang murag, permiti lang bismut ba? No? Kapungot. O kasuko. Ayaw ka mo pagsingkahanay. Basin niya din sa simbahan, we're so gentle. Pag abot sa balay, wala nag-iya na paningkahay. Sulod pa yun, madunggan pa yun sa silingan. Niya mangimbat ka sis, mangimbat ha. Hindi po, wala akong galing yun. O niya, o pag-insultahanay. No? Hikalimti, ang bisang unsang kaligutgot. When we say kaligutgot, mga ikson, mga bitterness sa atong kinabuhi. The reason why, no, ako guilty po ko ani. Actually, nakapost ko gahapon kung dili maayo nga. Dili ko gihigugmas kung bana. That's bitterness. That's kaligutgot, mga iksoon. Actually, gihigugma ta sa atong mga bana. Nagatuo ko gihigugma ang tanan sa atong mga bana. Bakak sa kaaway lang yun na, nga gi-highlight niya ang negative. Dili ang maayong butang. But when we ask God, Lord, ipakita gud ka nako unsay maayong butang nga gibuhat sa akong banag asawa, ipakita sa Ginoo na kanimo. No? I don't know what the reason sa cause sa atong kaligutgot sa kinabuhi or the bitterness, but I know igsuon no nga ang Ginoo will find way nga magawa mahing ang gawas no. Basta padayon lang gyud ta Ginoo igsuon nga magsunod sa atong buhi nga magsik kaniya. Ephesians 5:4. Ayaw ka mo paggamit sa mga pulong nga malaway. Again, istorya lang ni mga igsuon. Pamulong lang, kamay nga butang. Apan ginariman ta sa Ginoo nga dili gyud siya maayo, nga naa pa sa atong anang pagkinabuhi. Mga malaway nga istorya, mga insulto nga istorya, mga yaga-yaga nga istorya nga maka-insulto. Nga wala nag-claim sa identity nga pag-ila sa Ginoo sa imong isig katao. Kanang imong giinsulto mga igsuon gipakamatyan na ni Jesus. Ayaw na unaan nga ubos na. Apan una-unaan na nga labaw kanimo. Kay namatay si Jesus anang tawana. Ayaw pataka og pulong nga dili maayo sa imong isig katao. Oh, imagine malaway, binungang, umahugaw. Joke-joke naman to. Di ba ito na ako ginamit? But every joke came from our heart. For out of the abundance of heart, the mouth speaks. Ang tanan migula sa baba nagikan sa kasing-kasing. It might be gitanom sa kaaway, imong gituuhan sa kasing-kasing gipagawa sa baba. We don't know. But all I know, sama sa inyong testimony, we are not battling against flesh and blood. But we are battling against the evil spirit that dominates in this world. Naay dautan nga espiritu nga naglaban karong taknaa.
That's why God called us for fasting and humility, for prayer. Yeah, I know, nag-isod ka, kay wala ka kambak. I know it's God's design para magpuasa ka. Di lang ikaw ang igutom, kaming tanan, nagpaubos mi sa among buhi nga Dios, sa atong buhi nga Dios. No? Para mas mailhan siya, para mas mulalong diha kaniya, para mas mahimong transparent diha sa Dios. Para mas si Jesus ang mapasidunggan o dili ang atong mga tagsa-tagsa kakayanan. Ephesians 5:6. Ayaw ka mo patunto kang bisan kinsa pinaagi sa mga pulong nga binuang. Kay tungod ni ini mahiagom sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya. Imagine pulong lang na, binuang lang na. Apan kung kamo, no, so payan sa verse 7, busa ni kayi gayudin nyo kining mga tawhana. Igsuon, ang atong gina-associate na ay influence ka nato. No? That's why God, kung mayroon si God sa imo, ayaw sa karon kaya di pa ka andam. You're not yet ready. Yes, but there times aka na amuabot ang panahon nga ipaabot na sa ito kung andam na ka. Andam na ka nga dili na ka ma-influensyahan nila. Kaya naka-establish na ka din sa Ginoo. Pero kung dili pa, let the Holy Spirit lead you. Dili kita. Kaya si Jesus iyang gibilin ang iyang Holy Spirit kanato para amutabang kanato. Nga masiguro nga dito ta sa langit padulong kung dili sa kalaglagan. Ephesians 5:11. Ayaw ka mo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangit-ngit hinuon ibot yan kini. Mga igsuon kung naa pa mo'y mga gibang buhat nga dili maayo, i-testify. The reason why naatay testimony dinhi mga igsuon kay kinahanglan is isulti sa kahayag. Dili nato angayan itago o tinuod ulaw, tinuod mong gid ulaw. Kay sala gud na bagay sala nga lindot, pangit mong gid na, luod mong gid na. Apan kinahanglan ibot yan tungod kay para ti mailan nga iya nata sa kahayag. No kay ang tanan madayag mahimong kahayag. No mao kinahanglan i-confess. That's why naatay ginainan nga testimony. Ang imong naagian nahimog testimony o panalangin sa uban. Busa giingon diri pag mata na hinga tulgon, dili ni siya literal nga tulog-tulog, wala ka pilugdong prayer. Ang ginamin diri nga hinga tulgon maisot ang imong pagkinabuhi nga naa pa sa kangit-ngit. Nga dulong pa. No wala pa nakakita sa kahayag. Bangon gikan sa mga patay. Ug hatagan ka ni Kristo og kahayag. Igsuon kang nasayod ko nga naay ginabuhat ang Ginoo sa matag usa ka nato. Gamiton ta sa Ginoo sa mga tao nga nag-antos karon. Gamiton ta sa Ginoo sa mga tao nga naa na sa bridge nga gusto na magpakamatay. Ikaw ang gamiton tungod sa imong testimony. Ikaw ang gamiton sa Ginoo sa mga tawo nga sama sa imong giagian. Kay ikaw ang buhing testimony nga tinuod si Jesus. Ug hangtod karon buhi siya. Ug wala siya mitalikod kanato og sa iyang katawhan nga iyang ipakamatyan. Ephesians 5:15. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa walay alamag. No, imagine, wala lang kay alamag, waka kabalo. But even the law of the land says, the ignorance of the law excuses no one. Batas na siya din sa Pilipinas, nagaingon ana. How much more the word of God dili excuse nga mo ikaw wa ko kabalo. Kaysa pagbuhat pa lang sa tuwa sa Ginoo na siya gibutang kanato nga di ta matagbaw sa bisan unsa dinhi sa kalibutan nga ang Ginoo lang ang makatagbaw.
That's why walay excuse ang tao nga moingon wa ko kabalo. Ephesians 5:17. Busa ayaw ka mo pagpakabuang. No, giunsa ba daw pagpakabuang, giunsa paggamit ang oras. Nahuman na lang ang adlaw ng tog TV. Nahuman na lang ang adlaw chismis sa silingan. Wala man lang gani i-share si Jesus. Okay unta kung istorya gidasi. Giunsa paggamit ang adlaw, ang oras nga gihatag sa Ginoo pila natong edad. Sa isa ka adlaw 24 hours. Sa isa ka oras 60 minutes. Sa isa ka segundo 60 seconds. Giunsa paggamit. Ayaw pagpakabuang. Paningkahimuti hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. Ephesians 5:18. Ayaw ka mo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Pila ka buok ang namatay sa dalan, walay kabangga. Namatay lang, ibangga sa poste, ibangga sa kahoy, namatay diretso tungod sa paghubog-hubog. Pila ka buok ang nagpinatyanay ng mga magkamahan tungod lang sa hubog-hubog. Pila ka buok ang na-rape ng mga kabataan tungod sa paghubog-hubog. Daghang mga desisyon nga wala na mao tungod sa gagmay nga compromise. Ipakamatyan ka ni Jesus. Mawalang bagihapon ang atong kinabuhi. Dili na nato masisi kung sa may kadangatan kay hustisya ang Ginoo. Sa ulahing mga adlaw, kung mga tubang na ta sa tungguhin nga Dios, ang Ginoo nakakita sa tanan. Walay malilong dinha kaniya. Bisan pa daw tago ta sa ilalong sa yuta. Umukat ka pa sa langit. Ingon din tinguhaa, hinuon ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu, sa balang Espiritu Santo. Kaya ang tao nga puno sa balang Espiritu Santo wala nagatinguha sa iyang kaugalingong kalipay. Ang tinguha niya mapasidunggan ang Ginoo. Andam idinay ang kaugalingon. Mailan lang si Jesus. Gibi-ay ka. Si Jesus gibi-ay way sala. Giaway ka. Si Jesus giluwaan. Nana ba'y naluwaan sa tuwa dire? Pero wala pa man siguro. Gamay kayo ang rason nga di ta magpasaydo. Ang kulang ka nato, aduna patay garbo. Ang kulang ka nato, wala nato nakita ang atong kaugalingong sayo. Ang kulang ka nato, ikalimtan nato pagtutok ang atong mga mata kung unsa ang gibuhat ni Jesus dito sa krus. Ephesians 4:27. Ayaw hatagi igayon ang yawa. Kung aduna pa'y kaligot-got, kasuko sa inyuhang kasing-kasing, release tagpasaylo. Ayaw tuguti ang yawa nga gamito na niya. Nga magbalik-balik lang ang inyong sitwasyon. Gibuhat na tang gawas nun sa Ginoo. Kung sa may angay buhaton, Ephesians 5:16, ayuha paggamit ang inyong panahon, kay dautan kining adlaw. Kung isipon nato, ugma na mabalik si Jesus, unya na mabalik si Jesus. Unyang alas 12 na mabalik si Jesus, unsa ka imong buhaton? Di jud ko, di jud ta musukot ng mga impyerno. Tanan mga nakasala, basayuhan ko, gingali-dali. Imagine, gamay lang kaayo nga hinungdan. Di ta
sulod sa gisaad sa atong buhi nga Dios. Kay gipabalaan na sa atong buhi nga Dios ang iyang simbahan. O kita ang iyang simbahan, kita ang iyang bride. Kita iyang pangasawon. Ephesians 4:23. Kinahanglan bag-ohon kayo ninyo ang inyong kasing-kasing. Ug huna-huna. Dili nato dawatong tanan tingog. Kung ang tingog gani nagahatag og kasuko, nitaas ang garbo, kahadlok, mawag di na mao, di na iya sa Ginoo. Because the voice of God nagahatag ka nato assurance. Nagahatag siya paglaom, nagahatag og kalinaw nga di niyo masabtan. The Bible says it's a peace beyond understanding. Ephesians 4:24. Isulob ninyo ang bag-ong pagkatawo nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway. So tinuod di ay nga mahimo tagliwat sa Dios nga makita sa matuod nga kinabuhing matarong ug balaan. So ang tao nga wala na kinabuhi sama niini, wala maliwat sa Ginoo. So kung di ka liwat sa Ginoo, kabalo na kaasa ka na liwat. Ang tinuod nga liwat sa Dios makinabuhing matarong ug balaan. Ang sugo sa Dios, Salmo 15:1 hangtod sa 5. O Ginoo, kinsa may makapuyo sa imong templo. When we say templo, dili ni diri literal nga simbahan. Templo ni sa langit igsuon. O Ginoo, kinsa may makapuyo sa imong templo? Kinsay makapuyo sa Siyon sa balaan mong buntod? Siya nga nagtuman sa imong kabubuton ug nagbuhat sa matarong ug nagsulti sa matuod. Siya nga dili mudaot sa uban ug dili magpasipala sa iyang higala o magbutang-butang sa iyang isig katawo. Siya nga nagsalikway sa gisalikway sa Dios apan nagpasidungog ni atong mahadlokon sa Ginoo. Siya nga nagtuman sa iyang saad bisag lisod kaniya ang pagtuman niini. Siya nga magpahulag o dili magpatanto o dili magpasuborno aron pagsaksi batok sa dili sad-an. I know God called us to be holy, to live a holy life. Kay hapit na siya mubalik. Dalo niya ang andam niyang katawhan nga adunay suga pulong sa Ginoo ug adunay lana ang balaang Espiritu Santo. Busa kung gabasa kag Bible, gaaten kag panimbahon, apan wala na munga ang Holy Spirit sa imong kinabuhi, adunay gyapon mga kaligut-gut dinha. We need to repent. No other reason. Surrender ta sa Ginoo. Lord, dili na ako ni kaya. Garbuso ko nga tao. Lord, aduna pa yung mga kaligut-gut sa akong kasing-kasing, di na ako maiwasan. Makitaan siya, masuko ko nga naman ni Lord. Dili na ako ni kaya. Tabangi o tudlui ko. Ayaw tuguti nga mawala ko sa imong presensya tungod lang aning butanga. It is a genuine surrender to Jesus. Sige, manindog ta. O ginaas na ko si Grace para sa pag-ampo. Sige, palayon ng Maison. Atong iluol sa atong buhi nga Dios karon ang atong mga kasing-kasing, atong naunay, pasusin nato sa Ginoo. Kining word no, kabila na dinimay ni Lord nas katong panimbahan
trabaho na to, mga second week ni Orono, gikan sa bunot-bunot, word ni Lord, o karong girimay na sa kaniya. Sabot di pasabot tayo nakita ang Ginoo sa to, na kinahanglan. Nato nga limuon, no? Sama sa gingon niya gayna, sa Pilipos 4:22, sa mga may litgon, nahimo siya nga kanang malimbungan sa tuwang natin mga ginahimo nga dili makapahimot sa Ginoo. Karon mga igsoon, ang bulong sa Ginoo nag-awhag ka nato nga mag-repent. No, magpaubos ta mga igsoon, magduhot ta, pasusin nato nga itong kasing-kasing, pausisan nato nga itong hunahuna, itugyan nato diya sa itong buhay nga Diyos. Ang tanan itong mga nabuhat nga wala nakapahimot diya siya natubangan. Hallelujah, Holy Spirit. Holy Spirit. Lord, hallelujah, nakita niyo Ginoo, kinatibukan ang mga kinabuhi. Nasusi niyo, Father God, ang tanan ng mga nahimo sa dayag sa tago. Salamat sa imong mga pulong, Ginoo. Father God, ang imong mga pulong, Ginoo, sa makinig sa espada nga duhay sulag, nga mususi sa mga lutahan, kinaudukan, kinasuluran ang mga bahin, Father God. Lord, ikaw ang mususi karon sa mga kasing-kasing, sa mga nauna, mga tinguha. Nakita ni mo, Lord, ang mga buling, mga kunot o mga mansya sa mga pagkatao, Ginoo. Sa Father God, ayuha, Ginoo, ang mga kasing-kasing. Ayuha ang mga una-una. Tabahin ni Ginoo nga mga matinguha sa pagkaroon, mga nangitlong mga butang. Tabahin ni sa pagtunting sa mga mata, sa mga nangitlong mga butang o nangitlong mga tinguha, O Diyos. Lord, ang mga makatauhan, Ginoo. Karong oras sa Father God. Nagkasugta, Sinabi Ginoo. na sa salita ng Diyos, Mamuhat ka, Holy sinabi Spirit. ng Diyos, ililigtas ko at iingatan Makonbiktar ka, Holy ang Spirit. umiibig at kumikilala sa akin. Magministeryo ka, Holy Kapag tumawag Spirit. siya sa akin, sasagutin ko siya. Hallelujah. Sa oras ng Hallelujah, kaguluhan, Jesus. sasamahan ko siya. Hallelujah, Lord. Ililigtas ko siya at Sinong pararahan. paglangkat sa mundaan ng Bibigyan mga ko siya ng kinain. mahabang buhay. Sinong paglangkat at sa mundaan ng ipapakita sa pagkinaluhihan ng kanya ang aking pagkatao. pagkaligtas. Amen. Napakaganda Daan ng na panghuna-una. Diyos para sa atin. Mga pagbati, At Ginoo, tunay nga na magdili sino gikan man ang kanimo. nananahan sa kanyang presensya Mga plano at na ang hindi imo nagtitiwala sa kabubuton. kanyang pangalan ay hindi niya bibiguin. Paggangalod ka na magdili maayo, Ginoo Diyos, ngayong nakita gini ka na. Aron kami mahimong mapuslano, mahimong epektibo, mahimong magbabungahon, mahimong tinuod mo mga saksi. Kay paunsa kami, Lord, mahimong mong tinuod ng mga tinunan. Kung dali ka na mo, dagag sablay. Dagag makita na dili maayo. Mahimong maulawan lamang ang imong ngalan ug dungog. Mahimong maulawan lamang ang imong ngalan ug dungog. Bisan ang congregation, Father. Kung di minimong ginutubangan, kung di nimo pag-uho ng mga kasing-kasing ug naon. Lord, willing me na magpagamit nimo. Willing me na musunod kanimo. Willing me na musupay sa imong kabubuton at pangkumiti ang among kinabuhi. Liguna ang among pagtuo. Liguna ang among ginawang pundasyon diha kanimo. Buhi ang among paglaom, ang among kalipay, ang among gugma. Sa pagsunod kanimo, labi na sa paghimo sa imong mga buluhatong barangay. Lord, salamat. Salamat sa imong mga pagpanayan. Salamat sa imong mga mensahe. Salamat sa imong gibuhat karong gabi. Salamat, Lord. Wala kay puwa sa pag-atiman sa mga kalag. Thank you sa imong pagpanambag, pagtudlo. Salamat sa imong paggiya. Salamat, Father God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Lord, mamuuli may karoon na gabi na makadesisyon sa tama. Mauli may karoon na gabi, Father God. Na wanay kahadlok, wanay kabalakaw, wanay pagduha-duha, wanay pagpakaroon. Kung dili mahimo, may Ginoong Ginoo. Pure. Diya sa mga tubangan. O kasi ni O Diyos sa daan ng pagkatao. O kasi ni sa daan ng mga kinaiyan.
sa mong daan ng pagkinabuhi o sa pagtuo nga wala na isubay sa mong kahugot ng mga plano nga wala na kapalugan sa mong mga pulong. Himo ang Ginoong Diyos sa makaayo anak ka namin tanan. Ikaw ang masayo na sa makaayo pa lang. Masasalamat Lord. Ang matapos sa kanamo, Ginoo, makarealize sa mong mga sipya, sa mong mga sayo, sa mong mga kulangon, sa mong mga nabuhat, o sa mga buta na angay ng buhato. Lord, tabangin ni kadili lang taman mo mabuhat, di lang taman mo hila, di lang taman makailang o makasapong kundi hangtod usab na mong makinabuhi. Hangtod usab may mong makita ang mapamatutan mo diya kanimo nga kami nagbagbag-o na. Nga kami, Father God, may mong kahayag, may mong asin, may mong suga, may mong paglawong. Sa dingdapit ni mong bigipang buta. Salamat Lord sa gasang imong ipang-apod-apod sa mong katawan. Thank you, Ginoo, ang matag gasa Ginoo imong ipang-apod-apod ma-enhance aron ang nakag-usap na God. Mahimong galamiton nga epektibo mabungaw ng papaslanan. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Salamat sa mong gugmang oray pagdubad. Salamat sa mong presensya. Salamat sa mong kaayo. Salamat sa mong gugmang oray pagdubad. Salamat kaayo sa mong pag-iusa ka na mo, sa mong pagbungkus ka na mo, sa mong hambili na dugo ang kanunay nagatabon ka na. Salamat Lord, iguna ka na mo emosyon. Sa mong pagsunod ka nimo kabalo binagang atake ang kaaway. Apan Lord, imo nang imong pulong sa anak 1:5:4. Nabuntog na namo ang kalibutan ug ang tanan nimong anak Jesus. Makabuntog usab sa kalibutan sa mong pagsulay nga mong agian sugaton ng mga kahisdanan. Lord, kami magpadaugon, kami magmalangpuson, kami magmuswagon tungod kay ikaw ang Dios. Nidaog na Ginoo kami nga imong mga anak nga naipahigpit nga pagtuo kanimo. Sama sa mong naangkon nga kadaugan amo usab mga angkon ug matagang tanan. Thank you Lord, nga mapasitunggan ug mahimo pa kang bantugan sa among mga kinabuhi, sa among mga pagpamuha. Thank you sa imong pagpauswag sa among mga buluhaton. Thank you Jesus. Salamat Holy Spirit. Thank you Ginoo. Thank you Lord sa tanan-tanan Ginoo. Nakabalong ni Father God, nga nagapanghilog ka, pamatud-an mo nga Diyos ka nga buhi, Diyos ka nga tinuod, Diyos ka nga gamanan, nga nakita o nasayod sa pagkinahanglan sa akong kanang Espiritu. Thank you Lord. Ngayon mo Ginoo gibuhi ang among mga kalag, ang among mga Espiritu, gipukaw ni Ginoo. Lord God, ang among naugang ng mga pagtuo, pagsalig, pagigugmo, paglaom, nagikuwawat sa kaaway. Thank you sa restoration. Salamat sa kanang imong gibuhat. Danay ko patuboy ka, kanunggalan kay maya, pagpasalamat mga pagdahig kanimo lamang. Pinapis sa ngalan sa mga sa anak o sa balang Diyos Espiritu Santo. Amen o amen. Kung lang yung tanan sa pagpanindaw. Ay, mag-pray. Hindi ko basta ako ang baon na walang alumni. Sige, maglingkod ito ang igsoon. Daghan kita